الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, paganayron nagyang kuto kapupunalamat itano si ikwallah sa banyan ayat yan taman. Panalamat sabab sang kuto kapambaginian raktano sa tawfiq. Dinian raktano kang guna na uwa si isagyang kuto ang mga galabak kebabayaan yan nagu ikasusuat yan. Katero nagu galabak masulan nagu mapayag. Sabab yan na sudir tanor o kang guna na uwa wallah na isaw to sa yamanan yan na tanda akap kebabayaan yan na siir katano. Lagi dagyang kaya kalimutan ni man to nainiba na isay ni ko pitamanan af kebabayaan wallah nagu ikasuswat yan agyang kutua kalilimod nainiba na ko mga kalilimod diyon ditadun tadmanas wallah udi nagyang kutua pupagana denon sayamanan yan na ilmo si iku agama. Masabab pro na ayaw to mapamagusay tanong nainiba na bandingan miya kalala agyang kuto kay importante niyan. Udi nagyang kuto kakikinang lanawon o uman ipitang gisaan. Lagi deswayamanan yan na dapat na makabangon sa walay ang tawa unon ka miya kabangon sa walay. Pala tano din na inibana na sumiyagad sa kawawatay. So mga lokstano na lagi diyan naman po. Nagusto mga watatano na lagi diyan naman po. Napala asiran din sumiyagad sa nainiba na kawawatay. Sa lagi naman po ito sumiyagad asiran sa amanan yan sa sabadon. Na sumiyagad sa amanan yan na miyakabangon sa walay na mimbabawat tamambo. Manas uman ipitang isaan raktano na nisisitan yan nagyang kaya pumagusayin tano. Sa lubilawan ng kutwa kakikinanglan yan yanon adis wayamanan yan na bulawan perak ang taonon ka na iniba na api kalayan nagupitamanan na kalayan yarga barandia sisagyang kaya dunya na matamataan di kikumperang kutwayam anan yan na kay importante to si ko kay importante agyang kaya pamagusayin tano. Paday si kuyamanan yan na kasasangkutan si sangkutwa kapakasulten o kusurga nagu kapakalidas tano si ko apoy ko narakajihanna. Ayaw to mawabaloy abandingan tano nagyang kuto nainiba na kambilang at tawi kumbal aloks. Wanagayid na maluakan na pirugurugod na inalinan tano sa yamanan niya na bandingan rumbo manunumpang. Mana nainiba na giyang bandingan na kukambilang at tawi kumbalalok na mararang kumagyang kai nainiba na mababaloy tano bandingan. Ayaw to sa bandingan tano iman to kagagawi panganin tano si ikwallah magay sa tawfiq sama pamagusay tano kupit namanan nainiba na masaguguda usayan akasabot tano manipit ang gisaan raktano narak sa minggulalan yan mana upamakasuguan na kapangungunot tanan yan nago nainiba na misuguyan naman po na upaman yan kainisapar na kapananggilaan yan na misapar yan naman po na
Gihang ko to ay maanan yan na hak. Tunay man naging utahak kabenar. Gihang ko to ay maanan yan na kabenar wayamanan yan ng bala aloks hakul walidain ala alwalad. Yang kuto akabenar umbal aloks si ina nagusyama ang tawaunon kasyama nagusina si kuayamanan yan na watairan. Aya nainiba na pamunto sa nagyang kuto akabenar uloks si kuatayan balalok si kwatairan nagyang kuto ata'a. Mana nainiba na kapangungunot tani wata si kwayamanan yan na nainiba ng bala aloksyan. Koto. Sa miyabala mambuto aya nainiba na diro sa lakaw nainiba na kinanglan na kambagwa na sa kukuman na igira mo ito, aswata, tadi balaboron subay, awid akal si kumama. Kaya sumama na kanauba di pagali na suwayamanan yan, na status, yang ko to abatad o di kapulok-lok umama, na kanauba na iniba na pupagalin. Pwede ka si kumipantag kuwayamanan yan, na sumipantag si kuwayamanan yan, na iniba na kang gasto na ayam mapakadidinian na suayamanan yan na first family niyan maana agyuto sukaruman yan naguswayamanan yan ang mga watayan na gyuto ba naigira miya pangarumas suayamanan yan na si babay kasan na kikarong sayamanan yan na kiyang kuto nainiba na igira nakatawan tanong mambuas so kapungunot tani ibabay kasan kikaruman yan ko kaya pangarumaon na gito nakabanar mambu ito umama nakabanar mambu umbalaloks so kapungunot tani ron uwata ira na yamanan yan nabai auto naigira na di makatumlanga. Ayamanan yan na di makasupaka. So ayamanan yan na kabenar o nainiba kapungungunot tani o ba eh. Siya ko ba yo kasubay subject matter tano kay no sumama o talaga daw takabasa tano kana ba di pagalin. So ayamanan yan na ba eh ko kapungungunot tani niyan kumbalalok siyan na kabenariran unuto na andad ni kapangaruman yan na miya kebenar mambu umama so kapungunot na ni ron wayamaanan niya na bay. Aya awidun akal, ded na awid akal sa giyang ko tadua kabenar ko kapungunot na ni ubay, kapungunot na ubay. Aya bu, diron sa lako na igira mo ito, kana uba miya kapagayon. Aya manan yan, na miad na giyang utataarod. Aya manang utataarod na so ayamanan niya na panduan ikarumang kaamama na yuaridu na nainiba na masusupak yan. So ayamanan niya na panduan na mambu o ayamanan niya na balaloks ka. O di na so panduan o balaloks ka na masusupak yan na mambu so panduan ni karumang ka. Na antay pa ka didi na ka si karumang ka antaw uno na kasumbal aloks ka. O to na. Paganayron na usenta no daan na sukang bilang at tawi kumbala-aloks. Sigurat tanuron pa nakausaya. Na ayat tanudan tanuron na so nainiba na ta'atul walidain. Na gusto ta'atul zawj. Yang kutwa kapangungunot taning ka kumbala-aloks ka. Na gusto kapangungunot taning ka si kwayamanan yan na karumang kaadat na palapalid na nanhakun syar'i. Ayamanan niya na palapalid na nan kabnar makambabatang si ikwayamanan yan nanay ni ba na agama si kubitikan wagamat tan wagama Islam oto na sa moto na palid no wajib wajib so kapungunot taning ka kung mga loks ka na wajib mamuso kapungunot taning ka kikarumang ka sa igira magayon anto ni manong ta magayon kana ubam ya katumlanga maana
Kanao ba miya kasupa ka so panduan niran na pala ka din wajib akapagunot tingkaw. Iti paganisibut na nuruno. Igira miyando si karumangka na miyando sumbalalok ka na kanao ba siran miya kasupa ka kaya maanan niyan na miya kapagayon o di na apyada makapagayon na kanao ba susupa ka kasalakaw so anan niyan narki karumangka nasalakaw so anan niyan narkumangalok ka okay na kapakaya pakaparangan na ka o di nagkapagayon na kakakanaw ba makasusupa ka na pala yarkad no to wajib akapagunot tinggaon. Pala yarkad no to wajib na iniba nakapagunot tinggaon. Sa Cebu, Kelin, agyang ko tayo maanan niya na antay pa kadidin ka, apagunutan ka, igira mo to asiran na miya ka tumlanga o di na miya ka supa ka, sisagyang ko to akiyab kayo sa panduan. Na panganeron, na sukam bilang at tawi kumbalaloks na tunganay din ay mapuro asuguan wayam anan yan agamatan wagamay Islam. Na ayat tumadingang kutwa kam bilang at tawi kumbalaloks nagyang kutwa din kakiran di ka pangungunutan ni. Di ka pangungunutan ni kung mga panduan niran kapupagaragang kas ikwayam anan yan nanay ni ba nanganin ami pemanduiran na siir ka kapuparatiyay ang kakiran. Kauto. Taman sabialo ya wallah, aso kapagunutin ka kung balaloks ka, na syarat, wayamanan niya nakasimba ang kasik wallah. Ini babid, wallah si ko simbar kanyan, so kapagunutanin ka, kapiyapiyain ka, kapambilang at tawin ka kung balaloks ka, aya tumading yan, nagyang ko to, kapagunutanin kakiran. Anto ni katiru Allah subhanahu wa ta'ala, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. Ay katirwa Allah subhanahu wa ta'ala, may pantag ko kinipandoon yan ko na iniba na kapambilang at tawi kapiyapiyay kung balaloks na tigwala. Na iniba na inukur utuhan ka. Inukur utuhan tano. Ay di siya diimbitire wallah na so nabitano Muhammad sa kanaubas subuso nabitano Muhammad matagyang ba na miya pagingaran wanagayit na langulangon tano sidin na iniba na diimbitiyara iyo Allah subhanahu wa ta'ala. Ini sugu, ini paturay, ini diyan di utuhan ka sa daaban niyo simba, daaban niyo pangungunot tani. Swayamanan niya na suguan yan, nagu isugu mambo, nagu penanggilay swini sa parian na isa para mambu ang makaliyo-liyo si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kauto. Wabil walidaini ihsana nagu inipaturay niyan asyartaw to agyang ko to akapambilang at tawin niyo kumbala aloksyo. Kauto. Sa igiramaw to aso isakiran antawa kasirandan adwa na iniba nariyaot kaagyang kuto akyalok sikiran na pananggilayin ka din natin wallah sa taruto abang kakiran di matero o di na ba kakiran di makapanumbag lagi dagyang utatiyan fala taqul lahuma off ay manang uta off nagyang kuto akasangka anay ni ba na reaction mana adun umpama piteroloks ka na baka din miyangunguk ta saulong o di na bang ka din na siyang ka, o di na bang ka din na mitero sa ayam anan yan, nakatero sangka sa isagyang kuto ayam anan yan, na panduan na kauloks ka. Wala tanharhuma na din ka dinyo siran praras nga, bang ka praras nga sa ayam anan yan, naloks ka, mana bang ka pupurui sa ayam anan yan, nalagam suloks ka, si ko ayam anan yan, na din ka hindi ka pakimbit yaray. Din ka hindi ka pakimbit yaray. Kauto. Na. Nagyan ni panduan rakatano Allah subhanahu wa ta'ala. Mana ada bali akab simba utawas si iku wallah. Amay kayam anan yan na dibilang ato kung balalok siya. Taman sa sunabi sallallahu alaihi wasallam na mialwin yan. Ridar Rabb
fi ridal walidain wa sakhatuhu fi sakhatihima. Tanudan kasusuatu Allah, kasusuatu Tuhan na siyo to ko kasusuatong balaloks mana. Asadun sa kasusuatar kay inaaka nagusyam aka, nagyuto din na mambu ikasusuatar ka wallahu subhanahu wa ta'ala, na asadun na mambu sa kapkerarangitiran raka. Nagyuto din ikapkerarangitir ka wallah, apya pa na miya kasuko sa langit, akala kay simba si wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagyutayam anan yan na, malutan ron na panggadagdaan. Kauto. Sa wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima, na igira di kakiran di makimbitere sa ni kasiran praras nga na eding kakiran di kapakimbitere nagyang utamali na nakakambitere. Miyag damira nagyang kuto kawawat iran reka, miyag damira nagyang kuto kasasla ang kakiran ko kababaluiran ang mga lokska. Kauto. Miyag damira nagyang kuto argairan si erka. Sang kuta mapya akatiro ading kakiran di kapaki na iniba ng bityaray. Kauto. Nam lagi do siya maka ang taunon kasi na iniba na inaka. Kauto. Na, taman sa yamanan yan na iniba na swallahu subhanahu wa ta'ala na inisuguyan nagyang kuto na iniba na kapangalimbaba ang kiran sa tarutop. Pangalimbaba ang tano sa tarutop, sartao to. Na pangalimbaba ang tano kiran sa na iniba na tarutop. Sa ayadan apat to tasiko uman ipitang gisaan rakatanong nagyang kuto akipapanganin tano. Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, na tiruang ka. Pangalimbaba ang kakiran sa tarutop atig wallahu subhanahu wa ta'ala nago nainiba natatapang kaagyang ko takipapanganin kakiran sa daa. Inan ipitamanan amala apkibalas wata si koloksya nagyang utakipapanganin yan sa daa. Malagi do uyag-uyag ang taunon kayam anan yan na miyawapat. Inan ipitamanan amapya amal wata. Agyang kutaki pangniniyan sa daa, si kuyam anan yan ang balaloksyan, saya Allah na kalimo nakasiran ang balaloksakan sa lagid wayam anan yan na kaya sinanadairan rakan ko kayto akan. Manang utakya alimairan rakan ko kayto akan, kuyam anan yan na kinipangalimuniran rakan, kaya katamaniran so wayam anan yan na panaguntamaniran, nagyuto mambuyam anan yan na pangalimo nakasiran. Naginan na iniba na panganitanos ikwallah si kumanga lokstan. Taman sa wa anishkur li waliwalidayk, na pupanalamat ya kong katigwallah nagusumbal aloks ka. Manong man itong dagday, da makapanalamat si ikwallah si tao adin yan na panalamatan na swayam anan yan ng balaloks yan. Anto ni kapanalamat, nagyang kuto anay ni ba nakapumbilang at tawing kakiran, anto ni kambilang at taw, nagyang kuto akapagargang kakiran ko, nay ni ba nakapungunutanin ka kwayam anan yan ng mga suguaniran si irka. Kauto, gyut yam anan yan na iniba na tinudan tanuron. Na. Taman sa yamanan yan, na adna sa kataw ang sahaba am yakataling umako Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa inisiyan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ahakun nasi bihusni sahabati, ang taunon ko mga tao ipitamanan akya patutan ko ayam anan yan, nakapyakan ikapakindudulo na, o di nakapyakan ikapakitagpada. Nati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sinaka, natigin ang tapan, natigin na sipman sinaka, natigin ang tapan, natigin na sinaka, sa miya katalon yan tumiisa ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, na aya ipsumbagon o Nabi natigin na sinaka, ipitamanan, anay ni ba na parangayan ka, nagutarutopan ka sa pitamanan, amapi aparangay. Oto, sinaka, malagid san suwata amaman, naguswata ababay, na sina, sumanga inatano, nasiran ipaparangayan tano sa pitamanan, amapi aparangay, taman sa kagya ko makatalon yan nun maisya, natigin ang taapan, natigin na gubos siyam aka, na gubos pakatundukiran, nagusup man suwayam, gubos sumarani, nagubup man suwayam anan yan, na miyakatundugo na sa karani. Oto, na ginaniyam anan yan, nabitikan, wagama ko kam bilang ataw. Kana uba bilang ataw, wag yung kuto bilang ataw, ayapan, daway, nagwayam anan yan na paawing utaw, bilang ataw ko, matagi ang badan na ginaway. Diniyan karawan mararasang su ginaway niya. Okay, na karawan yan na mararasang suayam anan yan ng balaloks yan. Pamalino to kumiyakalala adusa. Na kumiyakalala anay ni ba na miyakalala akabubuday o di na kariribati si ko tao agyuto yam anan yan na batadiyan wal'iyadu billah. Na nainiba na miyakisa na adna sa kataw amama
Amya kataling umako Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada ko mga sahaba ridwanullahi alaihim. Sa tigan manay, inni kuntu aradtul jihada ma'ak. Abtaghi bidhalika wajha Allah wa ad-dar al-akhirah. Tigang uta sa katawa sahaba. Sa kanatigan, ya Rasulullah, namatanas sa kana ayabtada kana kabaya ko sa amanan niya nakapakipranga ka na sa lalanas ikwallah. Sa arap-arapa ka na sa kasuat wallah. Nagukambagyan na ka na kuwayam anan niya na pitamanan amapya akasurgaan. Si isalungan amore. Na inisbago no Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wayhak. Ayamanan niya na si kubasa tanuron na padayam anan niya na mapaanan niya na kubasa tanun ng utay miyang buhay ka. Ahayatun umuk. Ino ba uyag-uyag si inaka na tigang kuta sa kataw asahabi. Uway, kultu naam. Na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam asung kakinaka o dinasangkutang bala aloks ka na fabarrahuma na bilang at tawing kasiran kagiyang kuta kapong bilang at tawing kakiran nagito dun iyam anan niya na jihad mana di kapakiprang sa lalan si ikwallah malo ni manutong dagdam awadir watu sanamihil jihad ay pitamanan amapuro galbak si ikwagaman akan jihad okay na piya kalawanon o Nabi sallallahu alaihi wasallam sukam bilang at tawing si ikwayam anan niya ng balaloks inanitinudan tanor. Na, taman sa miya katalo makakasuy siya kiyuto. Sa nainiba na si Ipman na sumya si Ipman kumya din ko sa lakaw panamparan unabi ka banyan di maklaro. Nagyuto din isimbago unabi. Taman sa si Ipman sumyong si kuyam anan yan na hadapan unabi sallallahu alaihi wasallam. Nagyuto din isimbago unabi. Sa yamanan yan na tiyarutupan unabi sa simbag si iko'y katalo sa pitero yanon ay miyang buhay ka. Bari uyag-uyag siya yamanan yan na inaka na tiga na uway, na tiga Nabi sallallahu alaihi wasallam, ilzam rijlaha fathammal jannah, na tayudang ka, o di na yung anan niya, natatapang ka, giyang kuto, anay ni ba na, giyang kuto, palada ay, iyam anan niya na inaka, o di na giyang kuto, nay ni ba na ainian, karon mapapadalam sa kasurgaan ka. Mano to, na ino to, giyoto na kinaya, ay manong ta kinaya, na kanaubang kasujudis ina kasayamanan niya na ay kamataniro na suai na ginan imababa si ikutaw mana tatapang ka ginawang kasading ka di kapangalimbabaan na kiinaaka o din ka hindi ka sirbisyo din ka hindi ka bilang ataway si kuyamanan niya nakibagan na kaon kulangwan anisisitan yan Nagyang kanan akapunggulaw ang kasan nagyanan at tiyo Nabi sallallahu alaihi wasallam sang utwa sa katawa sahaba inay ni ba nakasurgaan ka. Malo ni man ang dagda. Taman siya manan niya na miya panutulo tayo sa latubno mayas. Miya kaysa nagyang kuto di na mapaparosa kapipikiran niya nun sa kaya pakanggalabag yan sa maladusa. Na kaya bagan sa kanya na sa panduan wayam anan yan na Ibn Umar radiyallahu anhuma. So Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, isa ko lang ang tingaraan ko mga sahaba awata o amirul mu'minin sa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma na tigyan man ay si ko katimbalian na ino ka magiginan atafruqu an-nar upama na itatabadar ka akala ka sangkuta baka ba din ay matutong kwapoy ko na raka jahannam natigo tayo sa labno maya sa uway ginan ikagiginan na kanang pamanang taawid akaliran ang pamana apya diran pa masisigurado aboto siran miya kang galibag sa malaka dustaan malaka ribatan na dikiran ituro ay manan na ibadikiran sabab sang uta kalakiran ko apoy ko na raka jahannam pang nintano si ikwallah ayam anan yan na mambagian tanong talagi dito ayam anan yan akalak na si ikwayam anan yan nakapumaka na raka wal'iyadu billah na watuhibu an tadkhulal janna na kabaya katigan na makasulga ko surga na ayan isimbag wayam anan niya na upay salatu ibn Umayyah sa tigan na wallahi naam mana uway ginan imasisingay wakan itatabadarakan kalakakan ko katutungakan ko apoy ko na raka jahannam na gusto panaguntaman akan sa kambagyan ako ko kapakasulod akan sa ikwayam anan yan nanay ni ba na surga na anto na itigon wayam anan yan na Abdullah ibn Umar ahayun waliduk inusiyamaka uyag-uyag qultu indi ummi na pitero tay salatu ibn Umayyah siya tiganas ina iyam anan yan na uyag-uyag si irakan kauto na tigwayam anan yan na Ibn Umar fa wallahi supa ako na natiganas ik wallah law alanta lahal kalam o pamatiyan
kanay ni ba napakalamakang kasuding ka di ka paki kuyapta di ka pakimbitiray si kuwayam anan yan na inaaka wa at'amtaha nagwayam anan yan na piyaka ka nakas kaniyan sa panganangkan wa at'amtaha ta'am pupukikan ka nagyang kutayam anan yan na halala panganangkan kababayaan yan na di nga di panaguntaman akapupukikan na ka ginani kang bilang atawi ko balalok sa giyang kutayam anan yan na malamak nay ni ba na mananay nagwayam anan yan na mga limbabaan na suding kakiran di ka pakimbitiray sunganin akabayaan nira na kuman na pupupukikan na kakiran naguswayam anan yan na sa lakawron la tadkhulanna aljanna na unggulaw ang kanan agyang kanan anay ni ba nakambilang ataw yatigan na kumbal aloks makambilang atawin kakinaka uli na sumbal aloks ka napakasulka kusurga sayam anan yan nanay ni ba na deden asang kaanon na ginani kala abalas wayam anan yan na kaplokloks na yang kaya pupagaluin tano na si ko mama na didno to pagalin okay na andadan ikapangarumaa kubabay si mambu kubabay ko kababaloy niyan araga na ginandan ng kanapupagaluin tano ginandan ng kanapupagaluin tano agi itinudan tano runo Diyan ng kanapupagaluin tano, naginandan nainiba na wajib kibabay kasan, nagusi mamakasan, si kuwayam anan yan, nakipundulun aniran kumbal alok siran. Tadi bala bosu ina. Na. Sumama na didin kelin, dito din. Miyaka pangaruma sada, si ko dan yan panakapakapangaruma, nagusi ko orian, o nainiba na kaya pangaruman yan, nagyuto din ibatad umama, si kumbal alok siyan. Kauto. Ayabo di ron sala kaw nagyang ko tami aloy tanong kagya asoyam anan yan na mipantag si kugasto na ayakatero Nabi sallallahu alaihi wasallam na inkunta fakira na uska na miskin uska na nainiba na kamramran na ibda binafsik punggas sa ginawang ka sa gastuin ka so ginawang ka nawad na lamba nagubusog pamilyang ka aso karumang kay muna sa ginawa nagus mga wataka, na wadong panalamba, nagubup man sa mga tunganing ka, na ayam muna, si ko mga tunganing ka, na siya sinaka, nagus siyam anan yan, na amaka, nagubos sa mga padayam anan yan, na mararani, mga tunganing ka. Lagi doyam anan yan, na bapa ka, nagus siyam anan yan, na mga bubuka, lagi doyam anan yan, na mga pagaring ka, lagi doyam anan yan, na mga babayin ka, lagi naman buo mga pakiwataan ka. Kauto. Na, kailangan na di talo di mapakasunggaya, pakasasunggaya. Agiyang ko tayong anan yan na level. Agiyang ko tayong anan yan na nainiba na darajat. Antay pagunaan. Antay first priority, second priority, third priority. Kauto. Kaginan suwagama. Nainiba na suwagama na gitubang utakabasa kwa darajat, mana piyakasasunggaya yang piyaka pangkapangkat yan na suwayam anan yan na uman isa si iko nainiba na atas tanggungan. Si sagyang ko takip ko ito na kuwayam anan yan na mababaloy atas tanggungan. Na ande dun ikapangaruma si kuwayam anan yan na bai. Auto. Si kuda pa nakapangaruma ako bai. Tanudan tayo mga babayam yun. Sa manay natatanudan yun. Kaniga ko niya sa manya piya-piya. Na. So ayamanan yan, nabai na andeden ikapangarumaon. Oto. Siko daw pa nakapangaruma, nagyang ko tawilayatul mar'a. Ato ni manang tawilaya. Giyang ko tuwa kami miliki, siko ayamanan yan nabai. Giyang ko to anay ni ba na kaatas tanggungan ni ko ba na si ko daw pa nakapangaruma na ayakiatas tanggungan na siya mayan. Siya mayan. Si ko daw pa nakapangaruma. Sumbalalok siya na ayaw na kiatas tanggungan. Mana siran imababaloy wali. Waliyo amri almar'a. Siran nainiba na muay menda si kuwayam anan yan na batat wayam anan yan na babay. Anda dun ni kapangarumaon. Kailangan na igira makipangaruma ka na pamili ka sa bilang ataw amama. Isanan amya ka lalala. Amya ka pamana yang kaya kapangaruma na isay ni pagibati-bati-bati-batan.
payamanan yan na galabak, panggulawlaan. Kakanao ba ay katiron ng mga loks na kanabatiran lagi do panganang ka na o malawis ka, nakigua kang gagaan. Oto, na. Nagyay na ayamanan yan na ay napikiran ka na tatap. Tatap, karumang ka, agyan ko to pangarumar ka, na tamang pansa kapakatalinguman niyo sa surga. Gito ipipikir na ka. Nainiba na, pagintaw ka no si iko dunya, natatap akakakarumain niyo, taman sa makatalinguma ka no ko surga, na karumay ka no rumpan. Gito itatagwang ka sa pamikiran ka. Kanaba temporary. Nagyuto ba? Ano kailangan na pagibat-ibatan? Kailangan, tumo adi ka mapangaruma. Tumo, terunggod, isa sarahatan. Terunggo sa manan niya na prangko. Tumo adi ka mapangaruma, uba ay makapangarumar ka na tila ka amama. Tumo adi ka makapangaruma, amama, uba ay mapangarumar ka na tila ka mambubabay. Ngayon, natibagad na yung makapangaruma, sa manan niya napakadambang ka, makapandarasag ka kung kauyag-uyag si iko dunya, na mimbabawata ka pa nakandarasag, na miyakandarasag ka dun ko dunya, na makataling makapan sa anungan amawri, na lubilawan nakapakapandarasag ka. Natumada ka dun makapangaruma, o bagyo to. Tumud na da ka dun mambu, na iniba na mapangaruma. O to, ito yung anan yan na, kailangan na kasabutan tanuro ng piya-piya, mga babayami, nagwayam anan yan na mga lakyami. Yung kuto awilaya, mana kami miliki sang kuto abay, na anden ikapangarumaon. O to, ano dan tanong piya-piya? Inuwakan malupa kanina, kagiya climax, o di nagigay most important point. Agyan kayang anay pag-usayin tanong. Anden ikapangarumaw ba na intakala tilwilayatum min zimmati walidayha ila zimmati zawjiha. Gito doon tanong. Anded ni kapangaruma ubay na suka usag yung tawilaya. Manaso kababaloya muay menda si kubatad ubay na mini transfer o di na mini tugalin pun ko kababaloy niyan atas tanggungan umbala alok siyan sa si mini transfer si kuayam anan yan na karuman yan amama. Aya muay menda na si karumang ka mama. Na, niya kasi nabuto to. Ino to ay kailangan nakapagibat-ibatan. Na, mana, anded ni kapakatumlanga, kauto, hindi kaptiruatan ron, anded ni kapakatumlanga, o kabaya o mga loks ka, na gusto kabaya ikarumang ka, na kana ubaya inakus ka na raga, aya kapakadidiyang ka ko mga loks ka, ko panduaniran na inakus ka na raga, kaupon kauno ti sumbal alok ka makasusupak kabay karumang kana kana ubang kakyam bilang atawi sumbal alok ka kakya pratarataan kasiran. Ngayon, piya ka naraka kasiran. Piya ka naraka ka si ama ka nagusina ka sa kya pangungunutaning kakiran sang kutwa kasusupak kairan ki karumang ka. Ngayon, nakagiamin ito galin ki karumang ka swayam anan niya na wilaya. Ano ni man itong dagdam? Inanitinudan tanong, no? Tunudin yung piya-piya, yung kaya manan yan na, pupugaluin tanong. Na, anto na yung mga dalil. Anto na yung mga dalil sa so karuma na ayam yakang baya-baya kubay. Sa miya dedun ki na iniba na malalok siya. Di din ka pa kaya ba di pang padi, waya manan yan ang malalok siya, nagyang ko tayo manan yan na karumay. Sa inong taboy, ginam yakinang laniran so manan yan na panduan kapunduan sira. Nat. Anto na unon yung mga dalilay. Paganeron. Na idha sallatil mar'atu khamsaha wa samat syahraha wa hassanat farjaha o hafizat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhulil jannata min ayyi abwabil jannati syi'ti. Malo ni man yang dagda. Upama kasubay, nasumbayangan yan sa 5 wakto. Napuasaan yan sa bulan a Ramadan, apaliugat to. Nagwayamanan yan na siyapan yan, so piyamalungan yan, aparabuki karuman yan. Nagwayamanan yan, na piyangungunutanan yan, si karuman yan amama.
na aya imbalasun wallahu subhanahu wa ta'ala tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na teroon na sangkot wabay na ni mga ayapitero sina piangungunot tanan niya na si karuman niya na mama kanaba subalalok siya ko kaya pangaruman niya piangungunot tanan niya na si karuman niya miyada din kung balalok siya kauto kagwan ni nasiki sukasuswato kasuswato wallah kwata na si kung balalok ugay na sukya pangaruman niya na miyada din miyada din ang kuto yung anan niya na sumbalalok si ko ayam anan niya nakapakadidiya kiran ko kapungunutan. So kambilang ato na may tataros. Yung utami alitan no kapipi kiran igira magagaganga. So gukuni ka subay na suman subay na kanabangatas dang nga sugasto na igira na iniba na adnarak ka na ay na priority nga ya di gastuan na soyam anan yan paganero nagyang kay ginawang ka. Ikadua na sumanga wata ka. Kagitipita manan marinir ka. Na sukman na sumanga loks ka. Sira ni mga first priority. Kanabang ka priority si karumang ka mama. Si karumang ka mama na kana ubang ka priority ko gasto ka. Kanabang ito atas tanggungan. Kaya kiya atas tanggungan nun na sumamasi ko gasto. So kaniyo, pag inuman niyo, balingan niyo, ay imbayad sa light, imbayad sa walay. Nganinsan, ay pumasan niyo sanditarn. Nganinsan, alangon na gasto niyo na palayad na shoulder o mama. Oto. Okay, naskabo, may nagrad na tamo ka, na pangalimon ka soyam anan yan. Na mga loks ka, pangalimon ka soyam anan niya wata ka, kapag na di ka di mga limo si kwayam anan niya nakarumang ka, ugay o nagaid na ka na ubang ko tunay ni ba na atas tangguan. Na giyang kutwa ba iya piangungunutan niya na si karuman yan ko orian o kya siya pa niyan ko limawa katunian. Nago kya pusa niyan ko bulan Ramadan. Na kya siya pa niyan ko kya pamu kya ni ba na kya siya pa niyan ko na iniba na piyamalungan yan, napakitirunon sang utabay. O dakhulil jannata, ay sulda ka din ko surga. Hey, bilang atawabay, na sulda ka din ko surga, sa apyaan tunaunon ko walwa pinto surga, ikiyababayan ka sumul, na din na makarandar ka. Ano naman itong dagda? Din na makarandar ka. Na upon ka di pangunutan ni swayamanan yan, nakarumang ka, kaayap yung unutanan ka, na sina ka, nagusyama ka, piya kalawan ka, sina ka nagusyama ka na, piya ka naraka ka, sina ka gusyama ka na, minaraka ka pa na. Kakana ba inaliw na bina, pakasul ka ko surga, way ka pangunutan na sina ka gusyama ka, di kasi karumang ka. Napakapamiliin ka pa na ko surga, sa sadin sa kabayan ko na anan yan na sumul. Inanidi nga, di pa mimikiran ako, di ka pakinulo na kikarumang ka. Ino to, pagaluin ko buparuman, igira makiparumang ka na, pag-ibat-ibatin ka, siguraduhan ka din ko taksa kagang kaon agyuto ititu mama. O din agyuto na ayam niya kaparumata na nainiba na bilang ataw ang mama. O iti tinudan tanor. Na. Pituro pa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Law kuntu amiran ahada an yasjuda li ghairi Allah la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha. O pamabuati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanay ni ba na adin akya parunian amisuguakan o api antaw nun ataw. Babay mama. So ayam anan niya na kasujudi, kasimba, si kusalakaw si ikwallah na didin dua-dua at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na isuguakan ko mga baya sujudiran. Simba ayran. So ayam anan niya na mga karumayran mga mama. O di buka gida maparo. Ano ni manutong dagda? O di buka ada na iniba na maparo. Abad panakasujudan masimba sa lakaw si ikwallah na ubuog miyaparoto na pagisimba wallah pagisimba nabi o mga baiswayam anan yan na mga karumayran mga dato naboto miyang basa ko balaloks lani man ako takala inay ni ba na kapur ipangkatan ko kapungunutan ni uba ikwayam anan yan na karuman yan na walladhi nafsi biyadi natiyan to pano nabi maluni man yung dagdag Sepa ako din natin ko Nabi sallallahu alaihi wasallam si ko ay manan niya na Allah at tumatangan na si ko ginawa ko, niyawa ko. Inisipad no Nabi. Sa tingin manay, la tuaddil mar'atu haqqa rabbiha hatta tuaddiya haqqa zawjiha. Malo ni manutong dagda. Di na may pamayandag ibabay. Babay kasan. Di na may pamayandag piyakada o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inisupayan pa. Di na may pamayandag inay ni ba na babay kasan so kabnar utuhan yan. Mana? Adang ka na may pamayandag minggulala na so kabnar wallah sir kabay.
taman sa ding kami pamayandag so kabenar kay karumang kamama. Ano nitong dagda? Malagi sa daradat. Malagi sa daradat so kabenar sunso kabenar wallah nagitun so kabenar mayaman niya nakarumang ka. Maana apia pa ni kini pamayandag ka ko kabenar o Allah na amay kaibaga ka so kabenar kay karumang ka nadang kami pamayandag so kabenar ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Ano ni man itong dagda takapor at naini ba na pangkatan kinipaturain ko kapungunutan yung bae si kuyam anan yan na karuman yan. Taman sa inisong patuno nabi, walau sa'alaha nafsaha wahiya ala katab lam tamna'hu. Ano ni man itong dagda? O sumama na makinanglan yan na si bae, makinanglan yan aginawa o bae, na apya pa na maka naini ba na makakukuda ang kutwa bae na diunutop pakaran sa kimbagan yan kumababay sa kutwa anan yan na makikinanglan umama. Ibarat yan. Kasi ito galin tanong sa nga masatano. Apiapan, miyakada ka dun sa aeroplano. O di na, miyakada ka dun sa truck. Tanudan tanong yung piyaw. Miyakada ka dun sa motor. Naupong ka, dali sa ikarumang ka. Sa nisisita ka na saka. Na di ka pakagiraw, yamay din ka makamako. Kisundud ka din ang kutwayam anan niya, nakapagda ka sa aeroplano. Kisundud ka din ang utakapagda ka sa bus. Kisundud ka din ang utakapagda ka sa amanan niya na nganin sa napagdan, o di nagyang utayam anan niya, nganin sa nisungan ka, sa kibagayin kadaan kay karomang ka ang utayam anan niya na makikinanglan yan. Inoto Peter Nabi, ubuwan na kasudyo din ay pakisimba ko kung mga bais o mga mama. Alo ni man gida kapuro adaradat. Wayam anan niya nakapungunot ni. Wayam anan yan na nay ni ba na bais ikikaroman yan nay ni ba na mama. Iti sabab nay ni ba na so mga ulama tano. So mga imam, lagi do Imam Ahmad Ibn Hanbal. Muri ko mga imam, pata imam, namiyatiro yan. Pitiro yan si sagyang utas sa katawabay. Malo ni man yung dagdam. Qala al-Imam Ahmad fi imra'atin laha zawjun wa ummun maridah. Adna sa kataw mama, adna sa kataw abay. Adna karuman yan. Si karuman yan. Nagusina yan, napkasakit. Namya katumlanga. Si karuman yan, na di makaayon. Kasakit, si ina yan, nakabayaan yan, mantala. Malo ni mang dagda. Inadno to Ay katiro na binay pito manan apera ngayon kasama pya na sina ka. Okay na siyo to kodang ka pa nakapangaruma. Kandi ni kapangaruma kami ni tugalino to ki mamakasan. Si karumang ka. Na. Malo ni man itong dagdam. Na. Tigo Imam Ahmad. Ata'atu zawjiha awjabu alayha min ummiha illa an ya'dina laha. So atigan so yamanan yan nakapungunutan niyan. Skababay na apya pa na sakit si inaka. Okay na. O di ka iyugi ikarumang ka sa kapumbisay ta ang kaon. Na mata-mata na di ka pa kaya bang bisitay. Ngayon nakagiya mas mapakataralbing ka swayam anan niya nakapagunutan ka kikarumang ka disikin naka. Kaupon ko to na iniba na supa ka na miya pa ka naraka ka si inaka na miya pa ka naraka ka na ginawang ka. Ano ni man itong dagda? Naupangunutanin ka. Si karumang ka. Sa giyong kutuada niya na kayo na nainiba na nainukon o miya ka pantang si inaka. Dapat mamuna understanding si inaka. Anda yugi karuman yan. Nanda man ya. Ayamanan yan na si mini-transfer mambuki ka. Mapakadidin yan ng pamasi karuman yan. Kagyut pe kasurgaan yan. Bayaguan ni ko da mapangaroma. Nagyang ko ta kaya pakasabar mambu inaka. Nagu kaya pakasabar ka. Sabab ko kaya pangunot na niyo kubitikan wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagkapakay pakabagri inaka. Kapakay ay pakabagr iinaka. Naukapantagya kapatay, nakapakay panay pakasurgayan. Ngayon, nakagya amyang ngunutang kanukubitikan wallah. Naupon ko to tagalan, nakapakay ben kabulugi ka kasakitin ka. Naupon ko to tagalan, na umapat sinaka, nakapakay panay pakanarakayan. Ano ni man itong dagda? Inunta buhat tigay no iyog sumama. So ayaw man ay mapamitira nga si karumang. Ayaw muay munda na si karumang ka. Oto. Na. Nainibam. Ya kaysa na so Husayn niya panutul o hakim apun ko Husayn ibn Muhsin adan si bubuyan anna ammatan lahu matana si bubuyan kamayan bubuya kini Husayn namiya ko mako Nabi sallallahu alaihi wasallam sa adan makikinanglan yan nakagyo ko makuha niya ng uta makikinanglan yan napitero uno Nabi sallallahu alaihi wasallam inisa niya ng uta bubuya Husayn ibn Muhsin diga na adatu zawjin ant bad nakarumang at tiyan na sang utabay. Abubuyakin niya Muhsin. Na tiyan na uway. Kalat naam. Ad nakaruma ko.
Natigan na kayfa anti la. Anto na ni betad ka kikarumang ka ati Nabi sallallahu alaihi wasallam sang utabay. Natigan na lu ayamanan yan na toto na yang tataroto pangkus kanyan sa kabenar sa nainiba na dead amay tubo kabenar yan bakoron nainiba na pepasa sa tataroto pangkus kanyan sa kabenar inun tabu atigen ira mo to maudiura ko udi nadia ko makagagaga mampman gitu ka nainiba nadia ko makataroto patigang ko to abay ano ni manong ta bali o mga sahabiya apit manan amaunot na ko mga karumeran iniram niya ko sulim o Allah nasa katano maloniron man pagibarat na mga ginawa ano na natuloy tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam si sagyang kota babu yakina maanan yan na Husain na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam fanzuri malung kabudi papandapati malung kabudi pagilayan niya tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam fanzuri aina anti min dingka di pamagitunga dingka di nainiba na pamagito nga ginawang kay taman akap kubabayer kay karomang ay taman ading gadi ka pangunutan ni kay karomang ay taman akapyang kay karomang ka naginan iitungang kati Nabi sallallahu alaihi wasallam ngayon fa innama jannatuka wa naruk ay buman akasurgaan ka ati Nabi malo ni managdagda ay buman atigen sang kotwa bay akasurgaan ka sa dedo na sa lakawron na si karomang ka na nga mabuka narakan mana upon nakatarutupi sa nainiba nakapungunutan ni si karomangka nagwayam anan yan nagyang ko takapaka kasusuatian raka nakasurgan ka na upon nainiba na si karomangka nading ka katatarutupan sa kapungunutan ningaw ka napakadididin ka sa lakawadis kanyan nakanarakaan ka mambuto giti katirono Nabi sallallahu alaihi wasallam ayum raatin matat sa din sabai amawapat wa zawjuha anha radin na si karomanyan sang utamas sa akyawapat ubay na masusuaton dakhalatil janna na deden asang kaano na atay apakasulid sa surga agyang kutabay ano ni mga dagda upon mate ginani pananggilantan skano mga bay na pananggilay niyo baka no kapantag ya kapatay miyaka almautu yati bagta so kapatay na bedin na panakaw dominio ka kapagay mo kit sa disgrasya ginawa manay siguraduang ka umang kano di makambalag ikarumang ka na masusuatar ka. Umang kano makapag-ubay na masusuatar ka kapakayaraot nga kapatay. Naupong ka raot na kapatay masusuatar ka si mama na may siguradong ka abay swayam anan niya nakasurgan. Ano ni manutong dagda mga babayami? Na. Aya kasurgan ka na si karumang ka mama naguayang ka mambuka narakaan. Amay kayam anan yan na din ka maswa. Pitorop ni Imam Ahmad. Si kayam anan yan na kitab al-insaf. La yalzamuha ta'atu abawayha fi firaqi zawjiha. Isa masusugo ko numranaw. Di na uba paturay nagudid na kapakay ubai aban yan ang pangungunot tani sumbala alok siya malagido siya maiyan anta kasi inayan opo na si inayan nagusya maiyan napangniyay ranon apakimbalag ka kikarumang ka. Ano ni mang dagda? Barat na adna lokso ay say niya mga kalalaluan o mga loks rilaan siran wallah nagupakipagawa kiran na pamili ka kami ang mga loks ka o si karumang ka ini karuma sambi-sambian hindi ba sa tanom ranaw sambi-sambian na tigin man si karuma o sambi-sambian sa surga sambi-sambian na tigin si karumang ka naini ba na mama oto na inusuloks ka bang mapsabi hindi mga basan yan nandito muna ka kami, ang mga loks ka, o makimbalag ka kaya maanan niya nakarumang ka. O di na itatapangan na si karumang ka na miya kalalay niya doon sa upon ko to, pangunutan na ko loks ka, na miya, mitatalanta ka kano, di na miya magdaga kano sangot na kapakadambangar kano, wallahu ta'ala sangot apoy ko narakadyahan na. Ano naman itong dagda? Di din ka pa kaya ba nga pangunutan na kinaka? Di din ka pa kaya ba nga pangunutan na kiyama ka? Aba, nainiba na ba, kanuiran pa kamblaga? Di ka pa kaya anan yan na bakang bisita kinaka hagus siya makapya pa na pagkasakit o di miyog si karomang ka na rin yan pungunot kakiran o di nanganinsan ay nainiba na di iyugi karomang ka apulo lal ka kuloks ka na di ka pa kay pya ka naraka kasiran o di na nainiba na pya ka naraka kaginawang ka na rin yan na pungunutan kasiran sangot na madiran pagkabenar kakiran sudiran kabenar kanabayaran mo to kabenar si ko kaya pangarumar ka baltaatu zawjiha ahaq aya din amya kalala lebilawan apatot nagukabnar na suka pagunuting ka kiyamanan niya nakarumang ka. Nagina ni tinudan tanron na iniba na mga
babaya may mga luksami ng mga pagarimis ko agama. Taman. Isingit tanong nga to sana kanang utatutul. Ada na miya panutul si kumasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam asa kataw abay. Tano din we pia. Sa kataw abay na si karumanian na lumyalakaw. Na ahida ilayha na miyakipasa daw na si karumanian amama. Si mama kasan sa tigan abaka pepenog sa walay. Sika din sa walay. Nagyap na uta babalingan iran na ayaw maubaling sa atagawalay na siya maiyan. Nasisiran sa puro, na tinabaka pupunog sa walay. Na lumila ko si Karomanian. Nagudo na yung masakit siya maiyan. Palo ni manang dugda, miya sakit so ama agyang ko tuwabay. Nakagya ko masakit so ama agyang ko tuwabay. Na magan sumagan na kanaban niyan biyabay. Kanaban niyan pianugi. Malo ni mang dangang takaw no ng mga sahaba. Kanaban niyan pinggagani manug. Piyap na kasakit na siya maiyan. Bisurat ko nabi. Bisuratan yan sunabi sa tingin niya Rasulullah na ubakan ng maangin sanggutap karuma ko. Anay ni ba na iyugi ako niyan sa mambisita ko siya makapkasakit. Nanto na inisbago niya, anto na inisbago no Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na tiguras tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tatatapang ka din so kapugunuting kakiyamanan niya nakarumang ka. Anam niya kasubarang utabay. Apya pa na yamanan niya napkasakit. Siya mayan na kanaubo pa na mawata nga sibo sa tagawalay. Maluniman itong dagdag. Na, kagya ko ay maanan yan na oriano to na taman sa bada na tiyari ma'uwallah siya maanan yan na mayan. So kaya tari ma'a. Iya maanan niya kaya tari ma'uwallah kaya mayan. Na magan sumagaan na miya kasurat at man ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sa Rasulullah na tiyari ma'uwallah siya ma. Na ba maparuwa yung maanan yan na may pangniyak mo sa idin na kikarumako sa yung maanan yan na niniba na makataling umakuron makadarpa ako sa angkot yung maanan yan na kiawapat yan. Isa na iya na iniba na piyaka mamasaw di na isa na piyaka rata-rata sa ginawang pamakaw si Sir Tanur na marano aba miya sakit siya man nadakuron din makasong nadakon yan din na mailay na kuya manan yan na miyatay na ipalabang pa nadakuron din na manan yan na pakialong na tunganid na piyaka rata-rata sa ginawang pamakasi kumrano na ito na inis magunabi na tiyan na tatatapang ka din suka punuting ka kikarumang ka mana miyatay ramig miyatay siya mayan na din yan pa nakasungoy malo ni manutong dagdag. Miyate po si Karoman yan, hindi naman nakasungoy. Nakagya kumawa pa si ama yan, nanay ni ba na milabang napisuratan o Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kutubay. Nato na inisuratan o Nabi sallallahu alaihi wasallam, natiyan, pakapipiang kaginawang ka, siya tigyan na siya maaka, na rinilaan wallah, na piya kasulod yan panakosurga, abad na rilay wallah, di pa kasulod no wallah si ko surga. Apya kalidas siya na kuwapoy ko na rakajihanam. Sa aya buwas sabab, akya pa kasulod daw no wallah si ko surga. Kaya rilay ron wallah, nagukya pa kasuldan yan ko surga. Na sabab sangkot akya tatapang ka kuding ka di ka pangungunot na ni kikarumang ka. Ano ni manutong dagda? Gabong utakya tatapan yan ko kapungunutan niya nakikaruman yan na dan yan din bisitaan nakikama yan napakasakit na tamang panam sa miyate na doon din napakialong na miyaka na iniba na giyang ko to kaya tatapan yan ko kapungunutan niya yung karuman yan na agyagyo to na suguan wallah suguan nabi na miyabali panoto na iniba na sabab akyarila iyo wallah na kaya pakasuldan yan sa surga kiyamayan. Anto ni mano to? Obeso tiglian, akala yan nilalagi kang bisitaan yan kiyamayan, sa kuta kapakasakit yan, nagukadar pa yan, kapakyalong yan sa kuta kiyawapat yan, nabadang pan labi-labi, salbi niya kaya pakanara kayamayan. Ano ni mano itong dagda? Agiyang ko to kapuro, agiyang ko to anan yan nakapagunot kapungunutan ng kakiyamanan yan, nanay ni ba nakarumang ka, anay ni ba na mama, miyalo yung anan yan, na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, si isang kuta fatawa yan, gid mamoy pamakaurian tanuron almar'atu idha tazawwajat igiratigan na subay na miya pangaruma na kana zawjuha amlaku biha min abawayha na aya din apitamanan ama kami milik si erkanyan na si karuman yan igira miya pangaruma ka babay ko nandun ni ka pangaruma ka kapangarumar ka na ayad na pitamanan na kami milik ka na sumama na miya pukas ka din kaya maanan yan ang balaloks ka wa ta'atu zawjiha alaiha awjab na suka pungunutan ka ko kay karumang ka nagitipit manan na iniba na miya kalala apat turay si erka nagumyalo niyan pan palaysa laha an takhruja min manzilihi illa biidni di din ka pakay abakaliyo walain ka adi ka makaudas da nakikarumang ka apya pan ayad na sumyugur ka na siyam aka o di na sidon si inaka o di na susala ko kung balaloks ka
na miyata ayon na sa mga ulama at tigo Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah sa didin kaparo abaka liyo kwayam anan yan na tampada na walay niyo di na tampada na atapyo di na si kwayam anan yan na paitaw niyo si walay niyo dadi din nakapakay abakaw na liyo ame kayam anan yan dada yugan ikarumangka o di na yapanduan ka ikarumangka nanay ni ba na di kasan din na pliyo na apiap na ya sumigur ka na siyama ka o di na sina ka o di na api ang taon sa naataw na miya tayo no sa mga ulama sabag sangkot ang mga dalil amyang aloy tano anay ni ba na kapakatita pa ubay sangkot ka pungunutan niyan ikaruman yan anay ni ba na mama pag namin ang tanong si ikwallah sa manan yan na miya kabagay tanong sa panduan nay ni ba na miya sarta at taufik apunos ikwallah sa manan yan na miya kalindo ko mga puso tanong sa manan yan na minggulalan tano agyang ko ta mga suguan na mapapadalamon na gumisugot tano mambo na may pamalatat tano kayam anan niya na sa lakaw ay malanas sa mga tunganay tano nago kapananggilan tano sa ini sa paron nago may pakipananggilan tano mambo manami sa partano mambo sa manan yan na tariman wallahu subhanahu wa ta'ala sir katano agyang kaya mini pamamakinag tano nago mini panaguntaman tano nago pa din wallah si ko timbangan wayam anan yan na mga pipya mga amal tano kang gunaan tano si panasang kay dunya na yamala na si sang ko tayam anan yan nakapakatan ng umatano sa anuan amore sa siya ko butamana ubaden nay ni ba na programa tano kung mga pakaysa na kapakay nay ni ba na mamakay sa tano subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Nabad na mga pakaisitan. Assalamualaikum Syekh Faisal. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mapiyot ang pakaisya. Tano dan tano. Kaya sa mana makalalayip tano. Tano din wag yung pakaisya. Pwede pa niya ako kamumara na wirak tano. Ayaw ta pakaisya na yang ko tuwa kerumay. Si mama kasan na si karuman yan na babay kasan raksu mga watayan na piyakabaling yan siran. Si kuwayam anan yan na mga panugangan yan no. Mga luksang utabay. Auto. Sa iniraot sa miya kalimaragun na na labot lambay niyang kiran naguda dun panagasto. Nadap man dan yung panteroy banyan tiyala kagyang utabay. Si kuya maanan niyan banyan inipalad ko mga balaloks yan. Anto na. Taman sa yamanan yan na sumangaloks ang utabay o kaya tiyumasa na bayaran dun na pitero inibitereran sa maliwanag ang kutamama sa ayamanan yan na legal tanong ang yakya pakambalagyo kapag ipangarumami siya manan yan na yan kaya warisan nami. Oto. Kati bangar kami inipyakan dudkar kami na. Oto. Taman sa mini karong sa gyuto. Ayamanan yan na piyaki pangarumay rambad ng kuta warisan niran. Sang kuta kay ilayran nun sang kuta masisaman yan. Na oriano kaya pangarumaon na romito kumambuag yung kuta amanan yan na kudadaan sa lalag amama. Kagitigib turo. Kudadaan sa lalag amama. Di natila ka kutila ka amama. Sa tiga na yamanan yan na inun yung pakipangarom. Ala, yung nakaruma ko. Bako ini kiyando eh. Ha? Kauto. O di ba kagya salingat. Yang api-api ako na. Ini ba na proputan ng utakwan niya na. Mudulyan na. Anda manikap kami niya nun sa nguta lagi duto basa. Pamana, miyang basa ang pamana. Miyat pero yan. Ito na. Dan yan dun na yamanan yan na. Tiga naman ay labot lang ba niya na sisagyang ko ta kiyan diray nun yan. O, nanto na ko kumanay. Paganay ron, na so mama, na sukat tawarangan yan, kikaruman yan, na kilay, anto na sabab. Agiadan tawarang pumbetuan sa ila. Yung tayo ni supa ka, na iniba na din ka, na napukubutun si karumang ka.
na kapakay ay sa kapakaw kitaro nagyang kuto na iniba na ipaparusang kauno to na aya ko kumano to na miya haram ka si karumang kaabay miya haram ka ada to si karumang kaabay sang kuto ayam anan yan na kinisamayan na kaun sa dingkado na pagubayin sa aya bukit kakahalalian ka paruman na nainiba na makapkiparat ka na gubo ayam anan yan na nainiba na maadanang kuto kapakay makakarum ay kanuparuman na banda runo to mararani ino niya ba nagtiyawarang kay girama ko na tiyawarang yan perusan yan bali ko na sa mga mama at yan na pakabali ko patong na kan o di nagyang ko ta ektanak nga diyan imbalag auto na miyakalalaw to akadustan nagudiyo to kapakay pangunot ko mama ang utalagi dito abatan miya haramon pala si karuman yan sa ayabu kakahalalianon paruman na maka nainiba na makakiparat auto na oriano to na aya dapat penggulaulaan agyang ko to ay manan yan na ba na igira aso mama na tiyawarang yan na subay sa iniraot sa miyat yamasa miyakang bida-bida sa ilayan sa mga ulama ugin na so Imam Ahmad na aya ilayan yan na namulan opo na raotan na sa nainiba na namulan na subay adadan alabot lambayron umama na kapakay panunan ubay si kuyam anan yan na nainiba na mga loksyan agus mga loksag yung uta mga mama na sulah ayam anan yan na pagyumpian yan ng utabtadiran na uda pagumpianon wayam anan yan na kasabalaw babay na gusto kasabalaw na iniba na kasabalaman po mama tunganay na yam anan yan na salakaw din na ikikidaw ng utamama na aya penggulaw laan tano na sumanga dato si kuingit kano sumanga dato sa giyang kuta ingit kano na ipambityar itano siran sa panganiagyang kuta babay sa fask ayaman ang tafask na pakikuaan yan sa validity o di na pakikuan yan sa bisa agyang kuto kakakarumairon ikaruman yan mana aayam makapumbalagkiran na sumanga dato mana sumanga dato nan desisyon na nirana sang kuta orian o namulan ada na palabuta iyamanan yan na karuman yan amamas kaniyan agus sumanga watayan na desisyonan o mga dato sa miyakang balag kano sa taroto mana aayam makapumbalagkiran na sumanga dato kanaba pa kinanglan iba makapirma ang utamama ay pulaw lano mga dato na tawagan nila ng kutamama ng tunay ni na odis kaniya na sumbag sa maliwanag asumbag o di na kagyagito na mapakapumayada pa naman ang utamama kibay din yan so ayamanan niya nagastuiran si kusuldo ng ulan ay pananan na limaragun na upmayda siran sa lait na upmayda siran sa ig nagupagrin siran na palapay dito makapumayada ng utamama nakapumaydan pa ng utamama agyang kutua kabnar ubay o kaperembangan yanon ada niyan din na yamanan niya naming gulala anam baug niyan uban niya ba to buon pagibay di ubabay auto na madidi pa naka subabay na gibo kya na iniban na gibo kya puno na niyan kung mga dato ang siran makambalag na kukuni ka kapakay pa na panganin yan ang kuta kabay diro sangot tayo man na kinindaray nun aron to miyatim uban yan pangniya nakabenar yan to nakas ka to mga dato sang kuta mama na oriano to napakapambalagan siran o dato nakiridid no to akang balag kaya man to akang balag na fasak nagyan ka na nafasak na sumanga dato idi makambalag sang uta karumay kana uba kinanglan pa na makapirma agyang utam anan niya na mama kaandad mi kadisay diron kapangaratas siron kambaliron sa karatas kapasadan ang utam anan niya na mga dato na miya pasadin totally amya kang balag siran nakapakay din makipangaruma agyang utam anan niya na iniba na bai auto na agyang kana nakambalabalag nakapakay asumama nakna ubarwarbo o nailiba na teruan yan na inimbalagyan na subay. So kang balag na dua. Sarih, yung utak talak, arkumama, na sarih, o yung utak kinaya. Kapag teruan yan na inimbalaga ka sa kanan, duduk ka dun ko pamilyang ka,
O di na iduluga kang siran ka, namya kang balag siran. Nabarwaro po na pirma. Mga matagbanan formality ang napirma ka, turuan yan, ay nibalaga kang namya kang balag siran. Malagid, wayam anan yan, nabad isindig, ang taon nung kanaba. Si sandag sa kanaba, na upon yan, turuan, ay nibalaga kang namya kang balag siran. Malagid, o di sindig, ang taon nung kayam anan yan, natito. Malagid mabunan sa kapangaroma. Ibarat yan, nawad-nawad ta kanaba eh. Naguminiraw ako sa iyong utamama, akiyawi nga kan rakakiswat akan. At inaterima ka nakaroma ko, nakirumay siran na, pwede ako di sindig. Kami adun ng uta ijabo akabul. Di ka pa kaya ba di sindagan na sukang balabalag na di ka pa kaya ba di sindagan na suka kawi-kawi. Kaya man niya na kakirido to amay kaska na yam anan niya na kasasabutan ka. Nati sa manot na dinga di online di ba na bangkad na ipigita-gita subitikan wallahu taala nagito yam anan niya nakasalaan ka. Agyang ko tasok yang gita-gita ing kaw na kinisindagan na kaw na miyakirid ang kuta yam anan niya nakatiruan kaw apya pa nakasandagan. Nat. Gito yam anan niya na dapat penggulaulaan nagyang kota anan yan na bay na gusto mga loksyan na yung utakinay akang belag nagkapakati na baling ka din ako mga loks ka na upama ka daniyan din na palabot ako orian o kaya pakabalingan niyang kirano na mianat niya kapmaanad no sa inibalagyan sila inibalagyan si karoman yan pana daniyan din nakabuta nagyang kuto adan yan nun din nakakibuta na miya kapmaanaw to sa amanan yan na inimbalagyan na si karoman yan malagid o miya kapirma sada kukuni kaya amanan yan na minitawagiran nun na iniba na forma lang akinimbalag na kasang kawaris sa nami kapakipangarumami na kiatangan dunot o amanan yan na kaya pakambalag agyang ko tayam anan niya. Dua kataw, di din pa nakinanglan na ba papakapirma ang utama makagibong at kaya pakandaray nun yan na kaya tangan dunot o anan yan na sabab kaya pakambalag agyang ko tayam anan yan na dua kataw. Na ayam api ay hidirang kaya ito na pwetongan o di na pagkikalabuso. Tila ka, ayam anan yan na di diskanyan di baas ayam anan yan na kabay ayan na ginawa. O kapag pa nakatambod, nakaparayam anan yan na yung kuto ayam anan niya kaya pakandaray nun yan na gusto kala daniyan na manggasto na anyan kapamayadi kaans kanya ni kakalidi sa kuto ayam anan yan na iniba na din yan dinggulaulaan na iniba na piya kasisingay paparangayan naguguguay sa miya kasinabuto to ando na ipada pa kayo siya so dato daon suwagama. Anto na yung mana daon suwagama? Pangatanan yung ta daon suwagama. Na. So dato tano din niya o tano din niya. Basta asikaromang ka na dipsembayang. So dato dipsembayang. Kaya mabagar at tindig o mga ulama na kafir. Kafir si mama adip sembayang. Bisaba pro na haram abakaon pakirembang. Haram abaka pakirembang kikarumang ka adip sembayang. Kafir to. Sibo sagyang ko tadi niya nakapsembayang paganero na penggulaulaan na pamagusay nun. Ipumbitiray sa maliwanag. Agyang ko tayam anan yan na ayaw bo pagalatan tanaw gusto kafir na susambayang na upon yan baga kan namya kafir na kaharamar kanyan si karuman yan. Nagugukuni kay grama katitindig sa Sharia Islamiyah na kaistitab. Ay manong tayo istitab na pakaptubat na nakaudibtubat na oriano tulugawin na kaya patutan sa buno. Kasabutan tano to. Pakaptubatan na sumama adib sumbayang o oriano tulugaw igira makatitindig sa Sharia Islamiyah. Na o ditubat na kaya patutan sa buno. Apya pa na miya isasasan sa mga ulama. Malagi so apya pa sa mga ulama na basta adib sumbayang natira na kafir. So sabay ko mga ulama. Tigiran kanauba kafir ka muslim asi. Ugay na miya isasasiran sa tindig sa nainiba na basta asutaw na dipsumbayang napakaptubatan, pakapagistitaban sa talugawi na odi din naptubat na kaya batutan sa buno. Sa dahiran luto susupakay. May gayon na yun sa mga ulama. Kaya kasi nabutaw to. Na, ano man yung kapungunutan ng gaon? Haram ka, bakong pagiubay na. Innama ta'atu fil ma'ruf, la ta'ata fi ma'asiyatil khaliq.
da ka pangungunutan ko apian taon na tao apia si siya maka sinaka apia si si karomangka uba nay ni ba na maka susugok kubitikan wala na di ka pa kay mga pugunuti di ka pa kaya mga pugunuti amay ka kasugok subitikan wallahu subhanahu wa ta'ala kaya sumigo sa kapungunutan ni kumbalalos na swalla kaya sumigo sa kapungunutan ni sa tarotop ko karom amama na swalla na opon sumama na banyan dun supa ka swalla na miyada agyan ko tayam anan na kisusugun ka walla sa kapungunutan ni kaki karomangka kukuni kaya ko kumanon wagama agyan ko tayam anan na mialutan haram kumama ay haram ko bay abapan pakit tetapi kumama anay ni ba na dipsembaya ya kasi nabutaw to opon yan no to tatapas sa ginawa niyan na palesiran doon na pagumbong kunaraka. Kaya po no, banyan kasusuatan. Ikaroman yan ang kotayam ananian, ni kapsumbayang o dinadinian kapagagama. Kasabutan no, to ang kotakuan. Sumbagtan no, sa kota pa kaysa. Abad na, kuan, pakay sa tanong. Nako. Allahumma amin. Mana niya pangambarakat tanong Allah lawon so panaguntaman tanong timun tanong Allah si usurgayat sa lagi dagyang kay kapta timon tanong kayam anan yan na nainiba na mga kalilimot ada antapian inunta nagyang kuto nainiba na ditano ditano dikatin tan misi wallah na ugyang utak kapupugan na ditano si kayam anan yan agama sa baloy na ya wallah unan kana uba kapusan si ko ditano kapakang babarat mo si kayam anan yan na ipantag ko di kapamagusya si kayam anan yan na kikuatan ko untong tano mapes ng dunia amalan sa lungan namori ad asala ko si kayam anan yan agama sa sila mangkus kanumambo assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So adun mga pakay sa yan isa yang kay live tanon nakapakay nino ka masumbag tanubo si ko ki post niyon ki comment niyon mga pakay sa iyo sa salam na mis kanaw paruman assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.